Atol sa ka-58 katuig nga kasulugan sa Charter Day sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, paghatag og differential compensation sa mga job order personnel sa Lapu-Lapu City Government gipahibaw sa mayor. Si Luan Mirondina sa report. Atol sa kasaulugan sa ika-58 katuig nga Charter Day sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nagtigom ang tanang mga kawani sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na ang mga uniform personnel. Gisugdan kini sa flag raising ceremony. Kumay kumay! Og short presentation gikan sa mga kawani. O gitapos sa mensahe sa mayor. Gipahimuslan ni outgoing Mayor Paz Radaza ang kahigayunan nga makapasalamat sa mga department heads ug sa mga kawani sa City Hall nga nakatabang sa pagpalambo sa Dakbayan atol sa iyang tulo ka termino sa pangagamhanan. Mas naghinam-hinam ang kadaghanan dihang gipahibaw sa mayor ang bonus. Kung wala ko masayop, ang casual, ang co-terminus, o regular employee, inyo nang nadawat inyong mid-year bonus. Humana, di ba, hurot na. O, hurot naman guys, ang ako. Hinapostrong buwan na, ang atong mga JO, makadawat sila sa ilahang CCP. Giklaro sab ni Radaza ang naunang pahibaw ni Mayor-elect Jonard Ahong Chan niadtong Biyernes nga makapadayon pa ang mga job order personnel, casual o co-terminus employees sa ilang trabaho sa Hulyo 1 sa pagsugod na sa bagong administrasyon. Ug moingon ang next administration nga iyaha mong kuhaon, then mo fill up mo og 212, tagaan sad mo og appointment. Kay kanang appointment muna siya evidence nga makasweldo mo kay because you were hired. So mauna siya. Ako lang i-explicar sa inyo ha, nga ingon ani yun ang pamaagi sa gobyerno tungod sa estado sa job order, casual o co-terminus. Gipahibaw usab sa outgoing mayor kinsa mao'y incoming congresswoman sa Lone District sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga magkanunayan gihapon siyang mobisita sa City Hall tungod kay anaa man dinhi ang buhatan sa kongresista. Kinibisan pa man kung dili sila aliado ni incoming mayor Jonard Ahong Chan. Busa, wala kamoy angay ikabalaka kay abli ang akong opisina para sa pagtabang sa upunganon nga nagkinahanglan sa atong serbisyo. Magpabilin ko dinhi nga naausab sa opisina nga rin sa Congresswoman, mag-anian yugo sa kada semana sa inyo ha. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.